party. So you only clap your hands. Times on interpolation period, continue. Okay. Gigamit nimo. Ulit. Binasa mo, maraming libro. Catholic Church, Grolier, kung ano pa. Ang nasa tema, patutunayan mo sa Biblia din. Kaya ang tanong ko, mabasa ba sa Biblia ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo? Salamat sa simple kayong pangutana. Nga simple na natubag nako kaganina. Pero balikon gyapon nako. Aron alang sa ako mga pinangga nga minahal nga niya dinhi karon nga uhaw sa kamaturan. Tubag nako mao. Dili lagi ebidensya ang pagkamabasa. Kay kun maora na ang mga born again tinuod sad. Kay nabasa man. Mao na nga huyang ang mao nga katarungan. Suportai lagi. Nagpaabot jud ko nimo daghan kag libro diha ni magamit. Kinahanglan pinangga nga parbaing na ba ni adi ni o encyclopedia sad ni Roman Catholic Church founded by Talpulano. Mo na akong ipaabot. Ito sunod na tanong. Tanggap mo itong libro. Pare, ang wikang Katoliko ay salitang Grego. Ibig sabihin, pangkalahatan. Bagamat hindi ginamit ng Panginoon o ni Kristo at ng mga apostol ang katagang ito. Tanggap mo to, hindi? Mao na nga ay hinon ako kaganina nga di na to botlon. Oh, nagtubag ko Mr. Moderator. Atong tiwason. Tiwason na to kay ay incomplete man. Ningon dinhi bagabat hindi ginamit ng Panginoon at ng mga apostoles. Di man ni period kama man eh. Nganong imo mang i-period? Mo nang ma-period imong pagsabot. Padayon. Katagang ito ang diwa ng kanilang mga gawain at utos ay Katolika o pangdaigdigan at pangkalahatan. Inyong gawing alagad ang lahat ng bansa. So klaro, Catholic. Iritso lang lagi basa. Mo nang aaron makumpleto, parang dili ma-incomplete ba? INC. Okay. Okay, ato sang putlo, no? Ato sang putlo ng maong video kay muhatag ta og komento ani nga senaryo, no? Bahin ni atong debate sa Luon, Bohol, no? By the way, ako di ay si Silbert, no? Dondoyano, senior alias Veritas, usa ka Catholic faith defender pod nga nagbasi sa Dipolog. Na kakita ta sa maong debate, portion lang kay doon naman tay nakita pod nga video o gani nag-upload pod ta base sa atong nakita nga video, no? Sa YouTube o ang atong himuon karon i-play na to ang bahin ani nga video sa YouTube kay muhatag po ko og a sort of komento sa bisag portion lang sa mong debate, no? Isip Catholic faith defender pod, no? Nga nagtan-aw sa mong debate ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo o ni Father Darwin sa Catholic side, no? Sa ilang debate sa Bohol, no? Now, katong nga portion na inyong nakita, no, nga nangutana si Ramil Parba, mabasa ba sa Biblia nga si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika? Now, ang akong ikasulti pod anang klasya sa pangutana, no? Now, letra por letra, di gyud ang kabasa, no? Kanang mga pulo nga ba nga gitukod ni Kristo ang Iglesia Katolika. Pero timan-an nato, bisan gani ang Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo, ang gibarugan ni Ramil Parba, dili man pud tanan nga ilang gituhuan mabasa gyud sa Biblia letra por letra. Ngano man, tungod kay pananglit, no, kanang ilang pagtulunan nga si Felix Manalo sugo
ng Dios o huling sugo ng Dios. O kanang pag-ingon nga si Felix Manalo anghel nga gikan sa silangan. Litra por litra, dili man ta kabasa sa Biblia ana. No, dili ta kabasa sa Biblia nga si Felix Manalo anghel. Di ba? Dili po ta kabasa sa Biblia nga si Felix Manalo sugo ng Dios. Pero nganong nituo sila tungod kay matud pa nila dili man tanan litra por litra na amay kanang masabot. Masabot man kuno nga sugo si Felix Manalo ilan ang pagsabot although dili ta musabot og yun ana no sumala na sa ilang pagsabot nga si Felix Manalo kuno huling sugo sa Dios. Pero dili ta kabasaan na sa Biblia. Kay pagsabot ra man na. Sa ato pa dili lang di ay basihan kanang mabasa gyud litra por litra. Kay sila mismo doon naman po sila gituhuan nga dili mabasa sa Biblia litra por litra kanang pagtuo nga si Felix Manalo huling sugo ng Dios Ama o last messenger of God o kanang pag-ingon nga anghel si Felix Manalo. Dili mo na mabasa sa Biblia litra por litra pero kung pangutan-o nato sila maingon sila nga dili mabasa litra por litra pero masabot. Now, mao po na ang gamito nato nga kining paagi sa pagtubag anang pangutana nga mabasa ba sa Biblia litra por litra nga si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika? Now, hinoon sa referensya doon natin mabasa ana pananglit sa Grolier. Pero kay Biblia man ang pangutana ni Ramil nga asa mabasa sa Biblia nga si Kristo gatukod sa Iglesia Katolika, well, explicitly, litra por litra, di gitang kabasa. Pero ana ay masabot. Na ay masabot nga naman. Kay unsa may but pasabot dayan ng Iglesia Katolika? But pasabot, Iglesia makailapon o Iglesia alang sa tibuok kalibutan. Now, karon masabot ba nga ang Iglesia nga gitukod ni Kristo pang tibuok kalibutan o kining tinuhuana o relihiyon na para sa tibuok kalibutan? Now, kung mo uyon si Ramil nga ang Iglesyang gitukod ni Kristo para sa tibuok kalibutan, masabot, therefore, sa ato pa day, ang Iglesyang gitukod ni Kristo, Katolika. Kay mo may but pasabot anang pangtibuok kalibutan. So, balikon ko, dili litra por litra nga paagi, kundi masabot. Nganong masabot kay kung muingon ka nga dili Katolika ang gitukod ni Kristo nga Iglesia, but pasabot dili makailapon. Dili makailapon. Di ba gani, makaingon ta kung supako nila nga masabot nga Katolika ang gitukod ni Kristo, no? Bisan tuod dili mabasa litra por litra gyud nga Katolika ang gitukod ni Kristo, pero masabot kung atong sabton ug unsay but pasabot anang pulong Katolika. Nga kanang muingon tag Iglesia Katolika, but pasabot Iglesia makailapon. So kung Iglesia makailapon ang gitukod ni Kristo, sa ato pa ang gitukod ni Kristo nga Iglesia Katolika. Kung sabton, di ba? Kay kung dili Katolika, but pasabot dili makailapon. Sa ato pa ang tinuhuan di ni Kristo dili pang tibuok kalibutan. So para di ay dito sa Jerusalem. Dili di ay para sa tanang katauhan o tibuok kalibutan. So kung muuyon sila nga pang tibuok kalibutan ang Iglesia nga gitukod ni Kristo, therefore masabot. Implied ha? Apil man ang implied kay balo man si Ramil Parba ana nga sa korte dawaton ng implied, dili kay explicit lang o litra por litra. Di ba? So ito sila na, ganama sila yung mga abogado nga sa korte gani, kanang duha dawaton. Kung dili explicit, implicit. Unsa man ang explicit, litra por litra. Kanang implicit, masabot. Masabot man nga ang gitukod ni Krista, makailapon. Di ba? Kay, mao may but pasabot anang Katolika, makailapon. Therefore, masabot nga Katoliko o Katolika ang gitukod ni Kristo nga Iglesia. Di ba? So, sakto ang Grolier Encyclopedia nga nagtudlo nga ang Katoliko tukod ni Kristo. Dili lang litra por litra mabasa sulod sa Biblia, pero masabot mao nang sa ulahing mga libro sama sa Grolier o The New Book of Knowledge, giklaro gyud nila nga Katolika o
Kung punan pagali nato ang yang pagka-Roman, dili lang sa nato naisgutan, kana lang sang pagka-Katolika. So mao na atong komento. Dayon, kadtong usa ka ganina pa nga dapat atong komentaryuhan nga giingon nga hindi galing kay Jesus ang katagang kanang Katolika. Well, now, sa akong pagsabot po na personally as a Catholic faith defender, mahimong dawato na to nga ang pulong yun nga Katolika wala gina malitok ni Kristo litra po litra. No? Kay Grego man na. Dayon, sa akong nahibawan, aramay ko mangalintong mga pulong gamito ni Kristo sa pag-istorya. Grego man ang pulong Katolika. Mahimo po siguro ang mga apostol, wala kalitukan ng pulunga. No? Pero, ang tukbangan ng pulong Katolika, klaro kaayo nga gihuna-huna na ni Kristo. Kay, sa ako nalaging giingon, ang buot ipasabutan ng pulong Katolika, makailapon o alang sa tanang kanasuran. Pwede natong basihan ana pananglit katong Marcos 11:17 nga nag-ingon si Kristo nga di ba nasulat man na nga ang akong balay pagatawgon o pagahinganlan kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Of course, ang building mo gyoy diretsahan nga gitumbok ani katong templo nga gipasabot sa Ginoo nga balay sa Dios nga tawgon kini balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Sa King James Version of all nations. Unya, kanang balay god, pwede man ang sabton pod o katawhan o iglesia base sa unang Timoteo 3:15. Sa ato pa, ang pag-ingon ni Kristo nga ang akong balay, pagatawgon o pagahinganlan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran, nagpasabot nga naa ay sa huna-huna ni Kristo nga ang iyang balay o iglesia kay laing gitumbok anang balay iglesia man sumala sa unang Timoteo 3:15 iya dayang gipasabot nga ang iyang iglesia o balay alang sa tibuok kalibutan kay nag-ingon man siya tawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Gani, no, wala siya moingon sa maong tudling sa Marcos 11:17 nga, tawgon kini sa ako ngalan. Now, mahimong tawgon na to sa iyang ngalan kay samas giingon ni Pablo sa Roma 16:16 ug sa version sa Buhat 20:28. Mahimong tawgon sa ngalan ni Kristo. Pero, kana, mga pahayag na ni Pablo. Pero, kanang pahayag yun ni Kristo, kanang sa Marcos 11:17. Sa Marcos 11:17, wala siya mag-ingon nga tawgon sa iyang ngalan. Ang iyang pamulong gani nga unsay itawag sa iyang balay o iglesia alang sa tanang kanasuran. So, muhaom anang gipasabot anang pulong Katoliko. Di ba? Kay ang pulong Katoliko alang sa tanang kanasuran man. Sa ato pa, mahimong ang termino nga awahin na gi-invento ni Ignacio kung atong gamito ng pulong invento ba. Atong uyunan nga si Ignacio gud mo ga-invento anang alana although sa akong pag-research pod na ay mga komento ana sa ubang mga historian nga posible nga dili si Ignacio mo'y nakauna ana. Dili nakauna ana ngano man kay posible man pod nga na hisgutan na sa uban, wala lang masuwat. Di ba? Unya, si Ignacio lang mao'y nakasuwat. Mao na nga ang writer pod, murag si Edward Taylor man siguro to, sa iyang pagbasa siguro sa history, ang iyang nakitang basahon nga mabasa ng pulong Katolika, unang nakita sa basahon nga gisulat ni Ignacio, mao nang nakaingon siya nga si Ignacio mo'y unang naggamit o nag-invento anang pulunga. Pero that's a matter of speculation na sa mga researcher o anang history. Kato, speculation po to ni Edward Taylor nga mahimo pong matinuod na. Ako,
pwede mo na kuuyunan kaysa sulat ramang gud pod ni Obispo Ignacio unang nakita ng pulong Katolik. Di ba? So, dawato na to nga si Obispo Ignacio mao'y una o ga-invento anang pulong Katoliko. Catholic sa Grego, di ba? Siya mo'y nakauna ana. Pero, mao nang giingon nga dili ang mga katagang Katolika dili gikan ni Kristo kay wa man na niya nalitok. Si Obispo Ignacio man ang unang nakalitok ana base sa pagduki-duki sa history nga sa basahon na Ignacio unang nakita na. Pero unsa man ang libro nga gibasa, gani gibasa man to sa debate nga ang Iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko. Di ba? Therefore, ang ngalan ra o katagang Katolika mao'y giinbento pero dili ang pundok, di ba? Sa ato pa ang gitukod o ang gi-found o giinbento ni Ignacio ang ngalan ra o terminong Katoliko. Dili ang pundok. Kay ang pundok diha na natukod na ni Kristo. Away lang nahinganli ni Obispo Ignacio og Katoliko base sa iyang suwat. Wala man gali giingon dito sa suwat ni Ignacio nga siya gyud gauna. Di ba? Kay kanang pag-ingon nga siya gauna o ga-invento, pulong ra man na sa nagbasa sa iyang libro. Kasama ni Edward Taylor nga sa pagbasa ni Edward Taylor sa nasuwat ni Obispo Ignacio, sa iya ramang basahon na nakita na niya mo nang niingon si Edward Taylor nga si Obispo Ignacio day ga-invento ana. Granting nga si Obispo Ignacio gyud may nakauna ana bisag wa man siya mag-ingon ana ba nga siya may naguna. Di ba? Di ba? Wa lang nakasuwat siguro tong uban. Pero granting nga siya gyud ga una ana og invento anang pulonga. Pero timan nga ang ngalan o termino ra ang iyang giinbento, dili ang pundok. Naa na ang pundok, naa na ang iglesia. Kay ang iglesia ni Kristo man ang iyang gitawag og Katoliko. Sa ato pa ang giinbento ang ngalan, dili ang pundok, dili ang iglesia. Kay ang iglesia si Kristo man mo'y gatukod. Kay klaro man ang referensyang gibasa nga si Kristo mo'y gatukod sa maong iglesia. Gihinganlan lang ni Obispo Ignacio o gigamaan lang niya og termino nga Catholic. So therefore kay ang iglesia ni Kristo raman pud mao'y gitawag og Katoliko ni Ignacio, therefore usara di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Kay ngano man pananglit si Simon gitawag siya og Pedro ni Kristo. Karon maduha ba di ay katao si Simon og si Pedro sa dihang gitawag siya og Pedro? Dili. Usara. Kay usara man katao si Simon gitawag lang siya og Pedro. Di ba? Si Saul. Usara katao si Saul gitawag siya og Pablo. So karon kay gitawag naman siya og Pablo, maduha ba katao si Saul og Pablo? Usara. Kay ang gitawag og Pablo mao man si Saul. Ako kining inyong nadungog karon, ang akong ngan gyud sa paghimugso nako gitawag ko sa akong ginikanan gyud. Diha na ko himugso nako, then gitawag ko og Silbert. Then pagkadako-dako nako gitawag po ko og Bobby as my nickname. Karon sa dihang gitawag ko og Bobby, maduha ba day ko katao kay gihinganlan kog Silbert, gihinganlan po kog Bobby? Dili, usara ko. Usara ko ngano man kay ang gitawag og Bobby mao ra man si Silbert. Dayon pagkadako na gyud nako nga mahilig ko sa radyo, mahilig ko kamatuoran, unya ang linatin anang kamatuoran Veritas. Gitawag na po ko og Veritas. So therefore tulo na ang akong katawagan o description. Silbert, Bobby og Veritas. Tulo na ang akong katawagan, pero natulo ba ko katao? Dili. Usara. Kay ang gitawag og Bobby mao ra man si Silbert, ug ang gitawag og Veritas mao ra gihapon si Silbert ug si Bobby. Therefore usara si Silbert, Bobby ug Veritas. Unya kay base sa gibasa sa referensya, ang iglesia ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo gitawag man og Katoliko, therefore usara di ay ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Dili na maduha ka iglesia base sa lohika og maayong pangisip. So mao na, baliko na to. Mahimong dawato na to nga giinbento o ang unang nigamit anang katagang Katoliko dili gyud gikan ni Kristo ug mga apostol didto lang sa sulat ni Ignacio na unang nakita. Mahimong siya
Pero iya ka nang gigamit ng ngalana o termino ha, sa paghingalan sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Gani sa atong komentarya na, may mong nalitok na ni Obispo Ignacio kay doon na siya gibasihan. Kay dili baya basta-basta pod mo litok si Ignacio ana kung wa siya gibasihan. Ako wala ko'y laing mapasanginlan nga bersikulo nga posibleng matunong ang akong pangagpas. Nga asa na gibasi ni Obispo Ignacio, gibasi ra po na niya sa pamulong ni Kristo siguro. O kinsa bang apostol kay tinun-an manggali siya ni San Juan. Di ba? Kung base sa history, tinun-an ni San Juan si kining Obispo Ignacio. Probably katong Marcos 11:17. Kay kinahanglan matuman man gyud tong gipamulong ni Kristo nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. So kung ato nang i-translate og usa ka pulong ng alang sa tanang kanasuran, universal. Dayon sa Griego mao na Catholic. Kombinasyon sa English pod kay gigamit man pod nga English ng Gregong Catholic, di ba? So dili man po dautan og i-translate ang usa ka pulong. So gani makaingon ko nga ang giimbento ni Ignacio katumanan lang sa gusto ni Kristo nga itawag sa balay o iglesia nga tawgon kinig alang sa tanang kanasuran. Kaya ang buot ipasabot ang alang sa tanang kanasuran universal man o Catholic. So ang gihimo ni Obispo Ignacio fulfillment o katumanan lang sa gusto ni Kristo itawag sa iyang balay kun iglesia nga kinialang sa tanang kanasuran. So fulfillment. So ang giimbento ni Ignacio dili ang pundok o iglesia kay si Kristo man ang gatukod. Ang iyarang giimbento mao ang termino nga Catholic. Catholic. Paras ba anang kuan? Kanang pulong o termino nga God. Kanang termino nga God, di ba in English na? Imbento man nagtao na. Di ba? Ang gainbento anang in English tao. Di ba? Ang gainbento sa Binisaya, tao pod. Di ba? Ug daghan pa mga bulong nga imbento sa tao. Pero kanang mga giimbento nga pulong doon na nitukbang. Di ba? Kay ang kanang God sa in English nga imbento og tao, ang Hebrew ana unsa man Elohim or Elohe. Dayon gi gaman po dayon sa Griego og kanang unsa man sa Griego? Kanang God, Atheos. Dayon giinbentuhan dag in English nga God. Ingon ana ra pod. Kanang gipamulong ni Kristo nga alang sa tanang kanasuran sa Marcos 11:17, granting nga gigam-an na giinbentuhan na ni Obispo Ignacio og usa ka pulong nga Grego nga Catholic. So dili na dautan. Kay ang gitawag og Catholic siya may unang nigamit ana ang iglesia raman pud nga gitukod ni Kristo. Unya naaman po'y bersikulos Bibliang mabasihan ana sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangag mga description o ilhanan. Di ba? Description man ang pulong Catholic. Di ba? Description. Nya kanang dalan gud nga sa Biblia mahimong sabto na nga si Kristo. Si Kristo mao ang dalan. Juan 14:6. Unya ang iglesia pod pwede pod nato sabton nga dalan kay lawas man ni Kristo ang iglesia. Unya mas abot po na litra por litra pagani sa Buhat 24:14 nga ang katawhan o iglesia gitawag og daan. Unya sa Jeremias 31:21 butangan man kunog description o ilhanan o timaan ang dalan. So mao na nga dili dautan ang gihimo ni Obispo Ignacio kung gigam-an niyag description. Kay description man ang pulong Catholic, adjective ko na. Description na, di ba? Naamanggali na niya itong gilitok sa official tibuok nga descriptive name sa church niya itong First Vatican Council, di ba? Descriptive name man ang pulong Catholic, di ba? So mao na nga natuman lang. Igo lang gatuman si Obispo Ignacio sa giingon sa Jeremias 31:21 nga butangag description o timaan ang dalan. Ang dalan mo na si Kristo. Sa to pa, ang Iglesia ni Kristo gibutangag description ni Obispo Ignacio nga Catholic. So, wala man sayop sa Ignacio.
Kay mo may gihisgutan, gipasabot sa Jeremias 31:21 nga ang dalan butangag description o ilhanan. Di ba? Si Kristo dalan man. Unya ang iyang iglesia dahan man pod. Buhat 24:14 mao na ang wala man sayop si Obispo Ignacio kung iyang giinbentuhan o gibutangag description nga Catholic ang dalan nga maong iglesia. Di ba? Igo lang gatuman sa unsay gipasabot sa Biblia si Obispo Ignacio. Karon ang burden na lang ani ron sa mga iglesia ni Kristo. Muuyon ba sila nga kanang pulong katolika description? Kay kung muuyon sila nga kanang pulong katolika description o timaan, buot pasabot biblical ang katoliko. Ngano man. Kay Jeremias 31:21 ang dalan butangan man kunog description o ilhanan. Di ba? Sa ato pa ang iglesia kay dalan man butang ang description o ilhanan. Gani di na nako hisgutan pa ang ubang description ani nga na tibuok ni adtong First Vatican Council. Kay para nako do na may basihan sa Biblia ng pagbutang og description. Di sa nako hisgutan ang uban kay taas na kayo, taas na manggaling to. So therefore mga igsoon, balikon ko ang giinbento ni Ignacio nga siya may unang gasugod, mahimong ang termino lang nga Catholic. Pero ang pundok, si Kristo may gatukod. Buot pasabot, ang pundok ni Kristo, ang iglesia ni Kristo, gitawag o gibutangag description nga Catholic. Sinabtanay na. Dautan ba ang pag-inbento og termino? Dili. Kay kanang in English, inbento man nagtao. Kanang Binisaya og Tagalog, inbento man nagtao. Gigamit mo na sa mga iglesia ni Kristo. So, bisan ang iglesia ni Kristo, gagamit og inbento sa tao. Kana dahing ilang radio station nga ilang gigamit sa pagsangyaw, inbento man nagtao. Gamit man lagi sila. So sila mismo, gagamit po diay inbento sa tao. So diri lang sa ta, kutob, no? Tay sa akong i-replay pa ning uban siguro ani. Oh, naa pa ito ato sang tiwason gamay din atong kumintuhan. Tanggap mo, ang sabi rito, saan ang galing ang katagang katoliko? Batay din sa librong yan. Ang unang gumamit ng katagang ito ay si Obispo Ignacio, Obispo ng Antioquia 107. Ang unang gumamit ng terminong katoliko, year 107 si Ignacio. Tanggap mo yan o hindi mo tanggap? Okay. Salamat kayo. Ato na lang ning tugutan parang wa man jud sa ka-focus sa subject matter nga church founder. So, padayon ko stubag. No? Kumaga lagi. Okay, atubag mo ni. Kay imo mang giangkon og imong gikutlo kanang Apostles' Creed na mabasa ko diri. O kanang imong gingon nga si Ignacio 110 AD na suwat, no? So, obispo pa jud. Nya nasayod ba mo nga si Ignacio tinun-an ni Juan Evangelista nga suod sa dughas Ginoo? Damor ka mo kutlo ni San Ignacio, damor nga nagkaduol mi ngadtos Ginoo. So, oyon ka ang nag-imbento sa terminong katoliko sa Roman Catholic Church. Saint Ignatius invented the name. Tanggap mo yan. Dawat ni mo na nga giimbento ni Ignacio ang pangalang Katolika. Dawat ni mo, dili. Tubag. Invented, not founded. Lahi mo na. Sunod. Nagtubag pa ko. Imong gikutlo ni. Niya, ako lang tabangag kutlo. Kay, nakakakutlo. Niya sa Roman Catholic, Reverend Edward Taylor. Ano lang kutloon? No, niya diri o. Nag-ingon. Dire. Atong basahon. It was to stress the unity of the Universal Church that Saint Ignatius invented the name. Yatras lang na ito gamay. Yatras na ito gamay. Sama ra nga page. Ayaw putla lagi. Ningon din the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Mao na. So, Nga. Ato sang i-post, no? So, ang church, no, gibasa sa referensya, no, sa pare, si Father Darwin nga, ang iglesyang gitukod ni Kristo gitawag og Catholic. So, moto atong giingon kaganina nga usara ang iglesia ni Kristo di ay og Katoliko kay ang gitawag og
Catholic, ang iglesia man nga gitukod ni Kristo. So, ang giinbento, ang pulong lang, ang description nga Catholic. Di ba? Ang description nga Catholic may giinbento, pero ang gatukod sa pundo ko iglesia si Kristo. Niya, mao lagi katong sa Jeremias 31:21, klaro man to ang gibasihan nato. Nganong butangag description, kay ang dalan lagi butangag description o ilhanan, timaan. Niya, kay si Kristo dalan man, niya ang iglesia dalan man pud kay lawas gud ni Kristo ang iglesia. So, sakto si Obispo Ignacio kung gibutangan niya, giinbentuhan niya og description. Pero balikon ko, ang giinbento ni Ignacio dili ang pundok ko iglesia. Ang giinbento ni Ignacio ang description ra kay mao man po'y giingon gud sa Jeremias 31:21. Kinsa may giingnan sa Dios ato. Mga tao, butangin ninyo og description ang dalan. Mao na kay tao man si Obispo Ignacio, igo ra siyang gatuman. Nga ang dalan nga maong iglesia butang ang description, gani dili lang kay Catholic. Sa sunod ato pa jud ning mahibaw-an na punan pa gyud ning description kay mao may giingon sa Biblia butang ang description. So mao na atong ipadayon. Continue. You have to So, mato diha sa libro, for the first time, ni adtong giimbento ni Ignacio, for the first time, gitawag nga Iglesia Katolika, 107. Ama. So, 107 lang, first time nga gitawag na Katoliko, dungod kay giimbento ni Ignacio. Tama? Sayon kay nga pangutana. No? Ato bag mo ni. Oo. The more nga imong kutloon si Ignacio, magkaduol mi. Kay imo din gipamatud-an nga diha ng Iglesia Katolika sa 1st century. Wa ka magbungkag, nagpalig-unon imong mga pangutana sa kamatuoran nga akong dala. Dugang pa igsong parba. Nasayod ka ba nga si San Ignacio tinun-an ni Juan Evangelista? O ang nag-appoint niya nga obispo si San Pedro? Makonect ka na sila sa Mateo 16:18. Ikaw, Pedro, ibabaw din ang bato, tukuron ko ang akong iglesia. Nagkaduol na ta sila, nagkalayo. Okay. Saan mababasa sa Biblia na si Ignacio alagad sa mga apostol? Wala sa tima. Asa? Wala sa tima ni Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ikay nagsulti nga sa Ignacio, nagkaduol mo. Ikay nagsulti, ana. Alagad! Ikaw ang nagsabi, alagad yan. Ikaw nagsabi, sinundan lang kita. Wala pa. Okay, mahatag tag komento atong part ha. Portion katong bahin. Gipangutanan ni Ramil Parba katong awahe nga bahin. Asa mabasa nga si Obispo Ignacio alagad sa mga apostol o tinun-an ni San Juan kay mao man to ang gilitok ni Father Ramil Gitgano. Nga si Obispo Ignacio tinun-an ni San Juan mao nang mas katuhuan, di ba? Kay disipulo gud ni San Juan si Obispo Ignacio. Pero ang pangutanan ni Ramil Parba, asa mabasa sa Biblia nga nahimong disipulo sa mga apostol o disipulo ni San Juan si Obispo Ignacio. So murabag iyang gipasabot pa nga kung dili mabasa, dili tinuod. Iyang gipasabot mo na atong pangagpas kay iya man ang gipangutanan ng ingon ana. Pero mga igsuon granting nga dili mabasa sa Biblia kay dili man gyud pud mabasa. Pero ang pangutana diha karon, tungod ba kay di mabasa, di tinuod? Di ba? Pagkadaghang tinuod nga dili mabasa. Kana lang Korinti, di man mabasa sa Biblia ang Korinti tinuod. Katong kinabuhi ni Rizal, tinuod. Pero di mabasa sa Biblia. Ang listahan sa mga executive minister, dili mabasa sa Biblia. Pero tinuod nga na ay nahimong executive minister nga si Felix Manalo. Then ni sunod po dayon pagkamatay ni Felix Manalo, ang iyang anak si Iranyo misunod sa trono ni Felix Manalo nga executive minister. Then pagkamatay ni Iranyo gipulihan siyang anak nga si Eduardo. Tinuod nga nahimong executive minister si Eduardo. Pero dili nang basa sa Biblia. Iyon na, di ba? Unya, kana pong pagtuo nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, klaro man na, bisan mga protestante na mo, yun abot si Ramil kung
Wa ba siya kabasaan na nga naa man na proven man na church history nga kana si Obispo Ignacio nahimo na siyang disipulo ni San Juan na burden pagali na kinahanglan ilang gubo ng napatik sa church history nga giuyunan sa mga protestante bisan pagali ang Adventist na ako'y nabasa ana nga libro sa Adventist nga ilang giuyunan kay naa may suwat gani ni Obispo Ignacio nga ilang kutlo-kutloon pod. So dili po na bisan pag mo supak sila na pero para nako dili sila katuhuan kay mas mutuo ko sa record sa history, mas mutuo gali ko ni Obispo Ignacio kay nahimong disipulo ni San Juan alang-alang og ang mga apostol sa una wala sila nahimong disipulo lamang wa lang mabasa tanan pana lang puli ni Pedro nga obispo sa Roma di man na mabasa nga si Linus pero mabasa ang ngalan ni Linus sa Biblia. Timoteo ba to? 1 Timoteo 4:21 nga ang ngalan ni Linus na suwat pero di lang mabasa nga siya may napuling obispo ni Pedro dito sa Roma. Di ba? Pagkadaghang tinuod nga nahitabo nga di mabasa sa Biblia. Sulat gani ni o kinabuhi gali ni Kristo matud ni Juan dili tanan nasuwat. Juan 21:25. Si Pablo pod matud pa niya iyang gipasabot sa 2 Tesalonica 2:15 ang nasulat og gibinaba na lang kay naiwa na masulat tuhuan. Di ba? Kana lang pagkatukod sa iglesia ni adtong unang siglo 33 AD di man nakabasa sa Biblia na pero tinuod na. Di ba? So mao na mga igsoon. Katong pangutanan ni Ramil Parba para nako dito angayan na to tagaag pagtagad og ayo. Dili to angay tuhuan ang iyang gipasabot nga tungod kay dili mabasa nga sa Biblia nga si Obispo Ignacio, disipulo sa mga apostol o disipulo ni San Juan, dili na tinuod. Iya sang i-disprove ng record sa church history. Naamanggalin na sa Wikipedia. Basaha sa Wikipedia, kanang encyclopedia na to sa internet. Di ba, napatik na nga si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Di ba? So, ang iya lang murag patuo sa mga taong naminaw, nga kumo dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Pagkadaghang dili mabasa sa Biblia ang tinuod, kanada yung history ni Rizal. Di man ang basa sa Biblia, tinuod man na. Di ba? Dili na siya guarantee kung dili mabasa, dili tinuod. So, dili lang tataman mga igsoon ako na yung ipadayon sa sunod, no? Ang paghatag pa og mga komento ni ini. Daghang salamat.